Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong weekend atong sa ulugon ug timan-an kining tinuig na nga kalihukan sa Earth Hour pamaagi nato sa pagtabang sa atong kalikupan karong buntaga mga kapuso kini atong hisgutan nining advokasya sa usa ka tinun-an paggama og mga solar lamps ug pagtabang sa mga komunidad, mga panimay nga nagkinahanglan gyud niini. Makauban nato karong buntaga mga kapuso ang estudyante nga si Kayla Lasola. Good morning, Kayla. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta? Hello, sir. Good morning. Okay ra, doing well. Pila naman imong edad, Kayla? Asa ka nag-eskwela o unsa naman imong grade karon? I'm 17 years old, studying at Talisay City National High School. Waiting ako karon. Isip usa ka lady scout, Kayla, ngano nga importante man kining mga solar lamps. Kining solar lamps, dili lang kini importante para namong mga scouts kundi sa tanan. Kay ang energy nga gigamit ani gikan man sa sun, which is clean and renewable. How does this thing work, Kayla? Pwede ba nimo ming sultian? Natay itawag nga solar lamp nga nagkuha na siya dire, nagka-connect na tanan. So nasa tay cable wire nga maoy mo connect sa ato ang solar panel. Nya mo ni siya ang mokuha og energy from the sun para mo siga ang atong solar lamp. So i-connect na nako, sir. So mo ni siya para magana ang atong solar lamp. Mahimo ba, Kayla, nga ma-share sab nimo namo kining imong kabahin sa imong advocacy? Yes, sir. Kami sa Talisay City National High School, Unit 139 Scouts, og sa tibuok Scouting Movement, nag-promote sa United Nations Sustainable Development Goals or SDGs, especially on SDG 7, which is affordable and clean energy in combating climate change. Asa naman nga mga lugar, Kayla, nabutangan og nahatagan ninyo ini inyong mga solar lamps? Nahatagan na mo og solar lamps diri sa Talisay City, Panganan Island, Lapu-Lapu City, Hilutungan Island, Bantayan Island ug sa mga nabiktima sa sunog dito sa diri sa Lagtang, Talisay City, Mandawi City ug Cordova. Karon nga umaabot nga Earth Hour, Kayla, sa inyong target nga butangan ug hatagan niini? Karong umaabot nga Earth Hour March 27, 2021, kauban sa among partner JCI Zugbuana and Sedforcom, manghatag kami og solar lamps sa mga upland farmers sa Sudlon 2, Cebu City. As we switch off our lights this Earth Hour, we switch on our solar lamp. Energy. Importante kining pag-conserve og energy kay parte kini sa atong long-term goal nga mahimong sustainable ang paggamit sa atong resources. Sa imong edad, isip usa ka estudyante, isip usa sab ka lady scout, unsa man imong mahatag pag-awhag sa atong mga viewers pag-conserve og energy? Kining among gibuhat isip good example sa katawhan, especially to the youth. Our solar lamp is a good way of conserving energy for everyone to follow. Say mensahe nimo, Kayla, sa mga nagtan-aw nato karon? Dili ta magusik-usik sama sa pagpalong sa mga appliances kung wala kini gigamit. As much as possible, we turn to renewable sources of energy sama aning gibuhat nato nga solar lamp o pag-recycle sa mga gamit nga angay mapuslan pa. Alright, pagkanindot sa advocacy og kausa bata pagani do na Joy. Katuyuan mga kapuso. Thank you, sir. Si Kayla Lasola, daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga.